gikapoy kay ko. Wa ko'y ganang makigistorya ron. Gusto ra kong makalingkod ug maminaw sa tigong. Makasabot ra si Jehovah kun. Ate Joanne, maayo kay ni abot na ka. Ganina ra kong nagulat nimo. Tabangi ko sa kong study nga si Lori B. Anj, sa sunod na nang tingali. Kabalo ba ka sa nahitabo? Grabe pud. Wa siya kadumog. Sa muka, uy. Hapit na ginuupos akong pailog.